Guys, ang tao nga sigig panaway sa usa ka tawo ug himantayon sa kinabuhi sa mga tawo nga nagpalibot niya, wa gyud maabot nga achievement kay naghimantay sa mga achievements sa lain. Uy, paminaw mo, paningkamot nyo sa inyong kaugalingon. Suma, napod mo'y makat-on. Kay kung sige mo himantay sa mga achievements sa lain, dili man sila ang alkansi. Kamoy alkansi. Kay sige ra mo himantay, samtang sila successful na. Ikaw, sige gihapon pag himantay. So, himantayon ka hantod sa hantod. Mao na ang timan, guys. Ayaw mo paghilabot sa uwan. Awa, makagaba yun.